kuya ito mo chat. Uy! Uy! May chat na! Sige, padulong na ko diya! Okay, kuya. Sana Hi, ma'am! Uy, hi kuya. Ganin na rakadaya? Magurukod kuya. Ganin, kinakahinang doon pagkas ko ah. Siyempre, ikaw ko nagtulo sa kog motorya. Walang anuman to. Basic ra. Ay, kuya, basig na pa gusto itulo sa ko ah. Napa ma'am, nabukit tulo ni mo. Sayang. Karon ta kuya ba? Kanang gusto unta ko makatuon og banking. Banking, ma'am? Patay, dili yung kabalo mo banking. Ay, ma'am, what problema, ma'am? Di mo hante ka kung saan mag-banking. Tarong kuya ba? Yay! Kaya sa ma'am, marag, mahal-mahal, labi ang bayad na naman, banking, labi na ma'am. Pwede mo na ito na masubukan kuya. Oh, sige, ma'am. Ito, sabutan ko na, ma'am. Awas na, ma'am. Awas na, ma'am. Kaya sa ka, ma'am? Bahala na eh. Bahala, di ko kabalo!